Kabantay ka na bay sa party na ay gwapa or gwapo kayo unya walay kasturya. Sa pika side na itaba, maot, apiki kay dagway, pero ang mga tao lingaw kaayo sa iyaha, kay bakba kay stanan. Ang atong physical beauty bay kay mo fade ra na siya, but ang atong mind magkanindot na siya if i-feed ni mo og tarong. Beauty of the mind kay mo gawas na siya sa atong conversation when we talk to people ba. Mura na siya og physical beauty, they can see it. Kanilang people can listen to the beauty of your mind. To power kay way. So good na ta. Where you I will be my Number 1, how to agree. Naanay duha ka extremes bay. Ang first one, mo-agree lang ta sa tanang isuti sa atong kasturya. Boring kayo na bay. Kuwang na lang musulti atong kasturya na batik tagnaong, mutando lang gyapon ta. Ang ikaduha na extreme, ato i-disagree tanan isulti sa atong kasturya. Wala pa gani na human siya ang discussion ato ng supon, ato daingnon di ta mo tuo ay atik burit mangga. The problem agad bay, people always think na a conversation is about ego. Kanang need to be right all the time. It shouldn't be like that in a conversation. Ang discussion is to explore the subject. Dili contest kung kinsay maayo. It's not a battle of competing egos. And when you agree on something, ang pinaka main rule ana is dapat genuine. Tinudaanay na pagtuo, dili agree-agree lang para mahuman ang storya. Number 2, how to disagree. Na usahay atong kastorya pataka na gyud-yawit. May pagkaburiton gamay ba? Ang number 1 rule in disagreeing is to be polite. Ayaw ng harsh words. It's beautiful to be gentle than being aggressive sa disagreement. And when we disagree on something, always base it on facts. Number 3, use a story gap. Unsa man ang story gap dong pons? Kanang magbuhat ka og question to attract your listener or imong kastorya. For example, kabalo ka ngano lisod kay magpadaot ang mga tiguang? Or any question na ma-intrigue ang imong kastorya? Depende sa iyang hilig o interest. This way magod, maka-think siya, mag-activate iyang mind ba? Unya, naamoy topic na storyaan, maray tawag na story gap. In between na siya sa conversation. Number 4, be a storyteller. Yes, pag makig-talk ta og someone, dapat murag na sa stage with sound effects, with action. In that way manggod, makatch ilang attention at the same time entertaining ka kastorya. Unya, butayin sa jokes ginagmay, filler sa inyong conversation ba? But dili pod ka na mura na kagbuang ha, basin mura kag clown. Number 5, use dynamics. Meaning, dili monotonous ang imuhang tingog. Ang uban ng dako kay tingog permi, murag gasyagit. Maanoy magod ang uban ana. Ang uban sa atua pod low kay energy, kuwang sa maylo. Dapat balance. Kung unsa ang emotion sa imong topic or discussion, dapat magsakar na sa level sa imong voice ug ang imong energy para dili ka annoying or boring paminawon. Number 6, include everyone sa conversation. Mo pay attention gyud na ang mga tao, i-feel nila para ila ang story or appeal sila sa conversation ba. So, if group setting like parties, meeting, gathering, i-mention ilang name. Or pwede sa mo compliment ka to someone while nag-talk ka. And always make eye contact, the 3-second rule. So, mutanaw ba ka sa side? 3 seconds, tanaw ka sa side, 3 seconds, tanaw ka sa side, 3 seconds. Ang purpose ana, maka-feel sila na appeal sila sa conversation. Kana sure jud ka maminaw na sila og tarong. Kay imo namang gitutukan. Number 7, awkward silence. Sa conversation by nagi na maghilom nagkalit. Kita mga Bisaya mo ana dayta, hala, naiungo ni Agi. Walay ungo ni Agi bay. Nahotdan lang mo og topic. Ang ako ang kinabuhat bay is I ask an open-ended question. Unsa man na, questions na dili yes or no ang answer. For example, instead na mo ana ka naganahan ka sa Cebu, ang imong pangutana is unsa ang imong ganahan sa Cebu? And then ask why. In that way manggod, musturya sila more sa topic. So again, use open-ended question para continuous ang inyong conversation. Number 8, go with your interests. Because if you talk about the things that you are passionate about, people will see the real you. Unsa ka, ang truth. Mas daghan sad kay kag masturya if about sa imong passion. Murag mapasa nimo sa imong kasturya ang imong interest or imong passion about that subject. So less ang chance na maboring ang inyong conversation. Same goes sa imong kasturya. Let them talk about the things they are passionate about. Because people love to talk about themselves ug mga butang na importante sa ilaha. Good luck my friend. Hopefully na kayo nakuha ang na topic
and mas interesting na inyong conversation o imong pagstorya sa mga tao. My name is Dong Pons. This is Choi Tabay. Thank you.